Kung ang uban may pasultihon, dili mo dagan ang tunghaan na taliwa sa gikahadukan karon nga virus kung ugaling mahinanong pagbukas ang klase karong buwan sa Agosto. Ug wa pa ang bakuna batok kanini. Gani suportado sa kagamhanan sa Dakbayan Sugbo ang gipadayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga no vaccine, no classes. Ano yung report? Tumbok man sa Pangulong Nasod Rodrigo Duterte kagabi nga no vaccine for COVID, no classes. Ang atong mayor mosunod niya na in toto kung mao ka na ang palisiya sa nasyonal nga pagagamhanan. Kini ang mensahe ni Mayor Edgardo Labella nga gipaagi siyang tigpamaamba attorney Ray Galon. Pareho sila og baruganan sa Pangulo sanglit ang gilantaw nini mauman ang kayuhan sa kabataan nga malayo sa kakuyaw gikan sa posibleng pagtakboy sa coronavirus. Samtang nawasan sa kabalaka ang pipila ka mga ginikanan sa gibadayag sa presidente. Alang kang David Duwat nga bahala na og makapahuway ang iyang mga anak karong tuiga basta dili mabutang sa kakuyaw sa COVID-19. Nabalaka siya ilabi na nga walay tambal o bakuna batok nining sakita. Samtang wala usab siya ikasarang ugaling tinudon sa DepEd nga ipaagi sa online ang pagtungha. Mas unahon niya ang pagpangita og pagkaon sa walo niya ka mga anak inay sa internet connection. Ingon usab nini ang baruganan ni Edeline nga dunay 4 ka mga anak. Huwaton na lang niya kung mamaayo na ang tanan nga luwas ang ilang mga anak. Dili ko mahimo sunod next year pa nako pa eskwelahan ako mga bata. Dili lang sa. Likay lang sa gyud. Kay mga bata, naman na ubang mga bata kuwang sa immune system sir niya. Labi ako yung mga hubakon sad nga anak. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.